Mga igsuon, ang akong ipaambit kaninyo karon kining tulo ka batasan sa usa ka maayo nga leader binase sa batasan sa maayo nga magbalantay og karnero. Kabalo ko daghan pa mo og kriteria kung unsa nga leader ang atong butaran ugma gikan sa national padulong sa local level. Pero ang atong basihan karon sa kung unsa ang maayo nga leader, ang batasan sa usa ka shepherd or magbalantay sa karnero. So tuguti ko ninyo nga medyo mataas-taas gamay ni, total karon ra ni for the sake nga ugma election. But rest assured, dili ko mungalan og kandidato. Di ko mudayig, di ko mudaot, di ko mo endorso, ako isit non-partisan. Magsugod ta. Now, aron masabta nato ang batasan sa usa ka shepherd, sabton sa nato ang batasan sa karnero. Ayha nato masabtan ang shepherd, ang gabantay. Na ay tulo. Number 1, gikaingon nga ang karnero bugo kaayo nga mananap. Bugo kaayo, very dumb. Sa iyang kabugo, naay panahon nga magdula siya. Iyang gugdon, iyang ikog. So normally, kung gugdon nimo imong ikog, magtuyok-tuyok yun ka. Pero tungod sa kabugo sa usa ka karnero, dili siya kapahunong sa iyang kaugalingon. Na? Mahunong na lang siya kung nalipong na siya ug natumba na. A sheep is very dumb. So kung kana ang sheep, unsa nga klase nga shepherd ang gikinahanglan? They need a shepherd who is, number 1, criterion of being a good leader, forgiving and patient. That's the first criterion kung unsa ang good leader, forgiving and patient. Nindot mga igsoon kung naatay ingon ana nga klase nga pagka-leader. Kanang leader nga dili gyud mo condemn sa sayop sa isig ka tawo. Nindot kung naata ani nga leader nga dili gyud mo focus sa sayop sa uban. Nindot kaayo kung naatay leader nga dili mo react sa kabugo sa katawhan, kumbaga, sa kagahig ulo sa batasan nga bati sa katawhan. Kanang dili bitaw affected sa kun unsay batasan nga galibot sa maong tao. Nindot kaayo mga igsuon kung naatay leader nga samtang iyang giisa ang iyang kaugalingon pataas, wala siya'y gipakaubos nga isig katao o mismo iyang kontra, wala niya gipakaubos. Lami paminawon sa in English, a leader who lifts himself or herself up but does not put others down. No, lami no? Sus, munay ideal nga leader. Kanang leader nga pasensyosa, mupasaylo, dili affected sa kung unsay batasan
o pagpanghilabot sa mga tao kaniya. Kaya abi ninyo, bisan diri sa seminaryo o bisan asa, bisan sulod sa pamilya, lisod kaayo kung ang leader kanang nangulo ninyo bitter ng daan, pessimistic ng daan, negatibo ng daan. Kapoy kaina nga klase nga leader. Kanang bitter, pait na kaayo iyang perspective, wala pa lang siya kadaog. Pait na iyang panglantaw, ang iyang mga pulong, huna-huna, pait na. So that's number one. A shepherd must be forgiving. Kanang mupailog sa unsay bati o kabugo o bati nga batasan sa mga karnero. Number two, gikaingon nga ang usa ka karnero defenseless or dili makadepensa sa iyang kaugalingon, or in other words, helpless. Ang iro na ay hait nga ngipon ubanan pagyug grabis kung naay manghilabot niya. Ang iring na ay hait nga mga kuko kung siya hilabtan. Ang kabaw na ay sungay kung siya hilabtan. Pero ang karnero walay depensa. Kabalo ba mo? Kung atakihon na siya og bangis nga mananap, igo ra siyang mudtikubo sa iyang ulo o magpakaon. Kaya wala siya'y depensa. So that's the key word, defenseless. Kung atong gamiton sa atua, unsa nga klase nga leader ang gikinahanglan? They need a leader who is willing to die for his or her sheep. That's number two, criterion of being a good leader. Nga andam mubuhis sa kinabuhi, murisgo sa comforts tungod og alang sa defenseless nga katawhan. Dili unta leader nga maniguro lang sa iyang kaugalingon. Bati ang leader nga manghunaw dayon, mamasangil ug mamahi dayon sa uban kung maalanganin na. Lami kaayo nga leader, mga igsuon, kanang willing murisgo sa kung kinsa siya, kanang dili plastic. Bati kaayo ang leader kung maayo lang sa atubangan, maayo lang kung naay mga tao nga gikaatubang, ug maayo lang kung naay kamera nga ga-video. Now, dili ni buot-buot. For your information, sa among klase sa Filipino philosophy, dito nako nahibaw-an. Well, nasinati gyud of course nga ang mga Pinoy dili na ganahan og leader nga plastic. Di na sila ganahan og leader nga tigpakaaron ingnon, kanang magpakabalaan-balaan. Filipinos love those they see as one who identifies with them. Kanang pamati sa Pinoy nga makarelate mi niya ug makarelate siya namo nga kini nga leader nitunog sa among yuta nga gitumban, wala galutaw, wala sa babaw. Sultian ta mo, balik tas karnero. Kanang karnero di kay na kakita. Maunang ang iyang sundon unsa man ang baho sa iyang magbalantay. Makatandog kaayo. Maunang dapat ikaw magbalantay, pareha mo baho sa imong karnero. Please, akong balikon. Nindot na nga leader. This is leader number 2, no? Ang karnero maglugos nagtanaw. So ang iyang gisaligan
ang iyang panimaho, iyang smell. So maka-identify siya kung iya tong amo, kung masimhutan niya ang baho sa iyang amo. Pariha sila baho. Nganong pariha sila baho? Kay gakuyog sila. Kana nga leader, mga igsuon mo na ideal. Leader nga mabati sa katawhan. Well, you know, the Philippines is composed of class C, class D, class A. Pila ra ang class A, pila ra idato. Gamay ra. Pero most Filipinos nga ni as Pilipinas, mga simple o mga kabus, daghan. Munang gusto mo proof, gusto mo pruweba, give me pinaka-piesta sa Pilipinas nga millions of poor Filipinos motambong. Unsa nga piesta ang dugukon gyud sa millions and millions of Filipinos? Unsa man? Nazareno sa Quiapo. Ngano man? Because unsa may sige, kakita na mo sa itsura ni Jesus, anak. Si Jesus nagluhod kay bugat ang cross. Subok kay nawong, gaantos, gakadugo, luoy kaayo sa tanawon. Nganong millions of poor Filipinos flock in Quiapo to attend the Nazareno tungod kay ma-identify nila ilang kaugalingon nga si Kristo, Dios, pero ni antos kuyog namo. Kay gaantos ni, kay pobre ni, pero si tanawa ang Ginoo. Nag-antos kuyog namo. Maunay Pinoy. Maunay gipangita sa Pinoy kanang leader nga mulubog tuna gyud sa ilaha. Dili tong elite. Filipinos hate the elite. Naana sa Filipino philosophy namo, ga-eskwela kos de La Salle karon. It's there. We discussed that. Baho sa karnero, baho sa magbalantay. See? And number 3, criterion of being of a good leader, ang gikaingon pod nga ang karnero dali rang mawala. Ma-attract gani siya og usa ka butang, mawa gyud siya sa panon, mawala gyud siya sa linya. Kung naay maka-attract niya, mabiyaan gyud niya ang grupo ug mawala na dayon siya. Munang nakadungog mo, the lost sheep, pangitaon gyud na sa Ginoo, di ba? Kadungog mo ana. Now, the key word for number 3 is, kung ikaw magbalantay sa karnero, ayaw gyud biyai imong mata sa pagmonitor nila kay anytime mawala sila. That's the key word for number 3. Anytime ma-attract ang karnero sa usa ka butang, mawala na sa grupo. So dapat, the key word for number 3 unsa ang good leader, all the time ang leader naa. Take note, balik ko nako. All the time ang leader naa sa katawhan. So karon, how do we relate that to our situation? Unsa nga leader ang atong gikinahanglan? We need a leader nga naa nato all the time. A leader who helps and guides us all the time. Unsa may pasabot na ko ani? Nindot kaayo kung naatay leader nga bisan wala pa siya sa posisyon pero naghimo na sa obligasyon. Nindot kaayo ang leader nga nitabang na silently even before all these election campaigns. Kinaamanggoy atong mga naobserbaran sa local, regional, national level nga ayha ra mo salida, ayha ra magtabang-tabang kung duol na ang eleksyon or ting eleksyon na.
dili na maayo nga leader. Kay anytime ta nanginahanglag tabang, di ba? Ang sheep, anytime mawala, anytime nanginahanglan og guidance. So dapat ang leader, ma-eleksyon o dili, na all the time. Dili lang mo salida kung ting eleksyon na, and with all the cameras and the videos. Kung dili, wala kay tunga-tunga pas eleksyon. Gatabang na quietly sa mga biktima sa trahedya, o sa panadiha nga mga kalamidad, gubat, gubot, kagutom, whatever. Maunay leader. Naaba mo'y nailhan, ana? Ako'y nailhan. Usa ka leader diri sa atuang syudad. Of course, I will not name the person, dugay na mapudto. Nga bisan dili ting eleksyon, kada adlaw makita siyang musimba. That's a good leader. Kada adlaw makita siyang musimba. Dili nga ay na kung ting eleksyon magpakita sa simbahan. Kay ito ay daghang tao. So mga igsuon, hinaot nakatabang tungtulo. But do not worry, kung nalimot mo, actually I am recording, naamang ko yung cellphone karon, nag-record kaning video, pangitaa lang sa YouTube nako, Father Dags i-review, para mabalik-balik ni mo paminaw, aron matabangan ta sa ato ang mga pagpili. So mga igsoon, God bless everyone tomorrow. God bless everyone.